Tungod sa kusog nga sulog sa tubig sa Sapa, naguba ang ubang parte sa flood control project sa Barangay Lasanga. Hinuona, nagahimo na og aksyon ang DPWH 11 kalabot ni ini. Ilabi na karong panahon sa La Niña, si Claudette Loreto sa report. Kabalaka ang debate sa pipila ka mga residente sa Barangay Lasang, Davao City tungod sa pagkaguba sa ubang parte sa flood control project sa ilang lugar. Ang dike ang nagsilbi nilang proteksyon matag mudako og mukusog ang sulog sa tubig sa Sapa. Apan asulira nila karon ang pagkaguba sa duha ka bahin sa flood control projects ni adtong milabay nga semana tungod saba sa sagunsod nga pag-ulan. Lakip dinhi ang bag-uhay lamang na human nga flood control project ni adtong 2019 sa May St. John Bucana. Moabot sa 150 meters ang katasoon sa nahugmak nga bahin. Makita sab ang mga dagkong bangag ug crack sa dike sa Tambongon Bucana area. Nahadlok jud mi ma'am nga pag mubaha na pag usab mo baha na jud ning amo adiri. Okay. Kay wa na may dike siya, wa na may kuan. Mm-hmm. Karon kay ilan na pong kay usab. Mm-hmm. Mm. Pero wala pa pud kay kuan pa gibagbag pa man nila ang ilaw. Mm. Muna nga og mo usab lagi ni og kuan ma'am, baha jud mi diri balik. Sumala ni Cap Alan Limuag, ang dike lang ang nagapugong sa pagkatumbag sa yuta da daplin sa Sapa. Actually layo ang mga residential area ana, no? Pero ato ang ang pagbutang magod sa river control, gisiguro na tungod kay kana nga mga area ha magod diha gyud mogawas ang tubig sa baha. Mm-hmm. So ang isa sa atong gikabalak-an din ha nga kung maguba gyud ang river control, kato mga naandan kani adtong usual nga mga baha mas mograbi pa. Mm-hmm. Kay naa na po ilaing gawasan ang tubig. Gikan sa bukid sa Taliingod ang tubig nga nagisubay dinhi sa suba sa Barangay Lasang apan tungod sa sagunson nga pag-ulan nga dala sa La Niña season aduna sa portion sa dike dinhi ang nahugmak. Sa manala ni ining makita ninyo sa akong likuran, hinuona gilayon kining gi-report sa Lasang Barangay Council ngadto sa DPWH 11 nga dali sa magi-aksyonan sa ahensya. Sumala sa spokesperson sa DPWH 11 nga si Dino Ortiz, sa karon ginatun-an nila ang angayang aksyon sa pagkaguba sa moong flood control projects. Sa karon nagpahigayon pa ta og imbestigasyon sa moong panghitabo, pero based on our initial assessment, force majeure ang hinungdan sa pagkaguba sa restruktura given the continuous flooding sa Lasang River brought about by the incessant rains. And sa karon tanawon sa nato ang sitwasyon dito kung pwede ba nato i-undergo og restoration works or kinahanglan nato buhatan og bagong struktura. Samtang ipaniguro sab sa Barangay Lasang ilang kaandam sa pagresponde panahon sa emerhensiya. Claudette Loreto para sa Bayan.